Okay, maayong oras na tong tanan mga igsoon higala. Adlaw karon nga Sabado, Petsa 2 sa bulan sa Mayo, tuig 2026. Marinintak na mo pahigayon usab kita karon og usa ka mahinungdanong pag-interview sa usa ka mahinungdanong kasinatian sa ato nang nakauban karon sa simbahang ang piniling nga nasud giluwas ug ipahiuli Sister Remilyn Duoton. Ug unya para sa record sa atong CNSR Witness Archive video, ato siyang hangyoon sa pagpaila mismo sa iyang kaugalingon. Ako di ay si Remilyn Makasandag Duoton, natawo July 10, 1987 ug kaniadto na ako nagpuyo sa sa Sergio Osmeña ug karon na ako nagpuyo sa Santa Filomena de Pulog City. Okay, sister, so wala pa ka miyembro sa piniling nasod, unsang simbahan na o relihiyon na ang imong gikan? Ako, sugod gid ako pagkabata hantod 2014 usa jud ko ka Katoliko. Unsa no pagkadungog ning komunidad sa piniling nasod ug ang ngalan ni Santo Papa Paulino Ungkoy sa Muragapay? Nadungog na ko ning piniling nasod ug kaning bag-ong ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy sa Muragapay sa diha nga nagbalatian gyud ko. Nga pinagira sa amo ang silingan nga usa pod ka pinili nga sa panahon sa ako ang pag-ampo, ila pong paapil og sangkit ang bag-ong ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy sa Muragapay. Unsa po ang imong unang reaksyon sa dihang nadungog nimo ang piniling nasod o ang ngalang Paulino Ungkoy sa Muragapay? Ang unang-una jud is nagbalatian manggug ko dayon sa diha nga nadungog nako ning ngalana. Nakita nako nga naay kaalibyuhan sa ako ang balatian, ilabi na gyud tong sa ako ang panglawas nga ilabi na gyud ning bag nga nito nga gikan sa usa ka igsuon nga gisab-ong niya sa ako ang lawas. Nabatian gyud nako ang ako ang kaugalingon nga nahimong maluya tungod sa wala pa to ko sa buungi, ana ako sa kaisog. Nagpaminaw sa akong kaugalingon is bugat kaayo, pero sa diha nga gisab-ong naninaw sa ako ang kaugalingon, dako jud kaayo og kanang kaayuhan, ang kanang kaalibyuhan. Kay nahimo namang murakog na wad-an og kanang mga dili maayo sa ako ang kaugalingon. Sis, saan po di mo paghulagway ang imong kanhing espiritual sa simbahan nga imong gikan sa panahon nga wala pa ka maabot diri sa komunidad sa piniling nasod? Ang dakong kalahian is diri sa nakita dahil ako diri sa piniling nasod sa unang pagsimba is tagsa-tagsa nga mumensahe sa pulong sa Dios. Diri nako nakita nga ang tanang mosimba hatagan gyud og higayon para mumensahe diha sa balaang kasulatan. Niadtong panahon na sis, wala pa ka mamembro diri sa piniling nasod, nagapangita ba kag mga laing mga espiritual nga grupo sa komunidad? Wala na. Wala. Okay. Ano na ka ba'y mga pagduha-duha o pagsupag sa diha nga nadunggan nimo ang komunidad sa piniling nasod ug ang pagpadayag niini, especially may tungod kang Santo Papa Paulino Ungkoy sa Muragapay? Para gyud sa ako ang kaugalingon, no, wala jud ko'y pagduha-duha tungod kay nakita gyud nako ang sa ako ang kaugalingon kun unsa ang dakong kaayuhan nga akong nasanatian, ilabi na gyud sa ako ang balatian. Sister, palihog kuno kog hulagway ang mga insaktong panghitabo o mga detalyadong panghitabo sa diha nga nadawat nimo ang maong pinadayag nga usapog ka sa mga himong tinawag sa piniling nasod, sa komunidad sa piniling nasod? Sa ko ang kaugalingon,
kuan palihog gali ko Mahitungod atong kuan gyud ipalihog kog hulagway kung unsa gyud panghitabo sa diha gyud nga nag-membro na ka sa Pilinasod gikan gyud sa sinugdanan ug hangtod karon nga nagpadayon ka sa komunidad sa Pilinasod ipalihog kog hulagway ang mao mga detalyadong panghitabo. Sa unang-una man gyud sa wala pa ko diri sa Piniling Nasod. Ako nagbalatian. So sa diha nga ako nagbalatian, ang ako ang gibuhat is maura gyud ang pag-ampo, pagsangpit sa Ginoo tungod kay wala na koy laing para sa ako ang kaugalingon nga makahatag og kayuhan tungod kay moanha ta og hospital walay kanang finding nga inkahatag nila. Mo na nga ako ang gibuhat is nag-ampo ko nga nag-ampo. Pero sa diha nga kuan kanang sa ako ang tinud-anay nga pagsangpit pag-ampo diha kanang panalangin na kaayo nga adunay bag-ong ngalan nga gipadungog sa ako nga mao na si Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy sa Mura Agapay kay dili yano ang ako ang gibati sa ako ang kagalingon, dili lang balatian kun dili katong gitawag nila nga daotang spirit nga gamit pod sa ako dako kayo kaayuhan para sa ako ang kagalingon nga nailan ako ang bag-ong ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy sa Mura Agapay. Sis, pwede ba nimo i-kuan hataga detalyadong kuan panghitabo katong sa unsang pamagihan nimo nga nagsugot kag tawag sa ngalang Paulino Ungkoy Agapay nya kanang unsay nahimo ning kini ang epekto may tungod sa giingon nimo nga daotang espiritu nga naghatag kaluyahon sa imong lawas unya naghatag og kabugat nya naghatag og kaisog sa imo nga bisan ang mga doktor sa ospital dili makahatag og igong finding. Ana ni sa ako ang kuan nagsugod man gyud ni ako ang balatian mga 2010 siguro na nakoy pamati-mati sa ako ang lawas hangtod nga gidala-dala ran ako ni nga hantod nakita dai sa ako ang inahan nga naniwang na daay ko mo tong nag-ingkuan gud siya nga maadto ko miog usa ka mananambal so naadto mi didto wala ko gadahom sa akong kaugalingon nga ingato daay mahitabo nga ang ako ang gibati sa ako ang lawas is sakit sa akong putok-putok ug ulo lang pero ko gadahom nga nana daay siya espiritu nga naikuan sa ako ang kaugalingon. So diha nga kuan, nag-standby may mga tungag bulan siguro sa mananambal hantod nga wala na may pauli sa amo ang gipuy-an, nabalhin mi sa amo ang kuan. Nang malhin mi og nag-abang mi nag-boarding house. So sa diha nga mga pila pud to ka adlaw, so okay na pero abot ang panahon nga mibalik ang ako ang gibati sa ako ang lawas. So sa diha nga kuan sa diha nga gibati na po ako ang panghitabo sa ako is naay mga silingan nga mianha sa ako ang ako ang kauban sa una sa apostolada kay bagor po ko na ordenahan pag apostolada mo nang hinganha og naghatag og pagampo sa ako pero sa diha nga ila kong giampuan walay alibyo sa akong kaugalingon kundi misamot na hinuon sa ako ang gipang mati sa kong lawas pero sa wala nako dahom-dahoma ang usa ka igsoon nato nga Piniling Nasod hinganha sa balay wala nako sila paanha pero pamaagi ra siguro to sito nga moanha diya sa balay o sa diha nga ako nagampo kay mga moyo ra man gyud ko nga maulian ako ang lawas ilang gipasangpit ang maong ngalan moto nga ako asyang sangpit dili na ko malitok-litok diretso kay wala gud ako na siya sukad madungog wala na ko na siya maila kun dili katura gyud siya nga time nga nasampit nako ang ngalan so ang akong gibuhat is ako ang siyang gisulat ako asyang sa panahon sa ako ang pag-ampo ako na gyud siyang ginalitok dayon mo na din to nga nakita gyud nako nga na jud siya kaalibihan sa ako ang kaugalingon dayon muna din to nga hingabot sa time nga kuan ako sa kong kaugalingon nga muuban ako nila og simba
mo kuan ko sa akong mama na nanghigo sa akong mama ug papa. So, ang gitubag sa akong papa isingin na siya ug aha ka na ayo diha ka. Mo rin to nga mga pila ka adlaw. Naabot ang Sabado, may simba no jud ko sa piniling nasod. Nakita ba nimo ni personal si Santo Papa Paulino Ongkoy sa Mura Agapay? Wala jud na nako siya nakita. Okay. Kining pangitabo sa diha nga imuning na kuan sinati asa man ka ni pisika hamang ka ni nagpuyo. Dana ra sa Santa Filomena, Dipolog City. Okay. Kini imong mga nasinatian doon na ba kay laing mga tao ani nga gisultian? Unang-una jud ang ako ang ginikanan, ang ako ang igsuon ug katong tag-iya sa boarding house nga amo ang gipuy-an. May tungod atong imong kasinatian nga kuan inindi yadto ka sa silingan na po ninyo nga unang miyembro sa piniling nasod unya samtang mag-ampo ka kay doon na naman kay mga kaugaling pag-ampo kanhi sa simbahan nga imong gikanan unya giyahan ka nga litokon lang ang ngalang Paulino Ongkoy sa Mura Agapay nga unsa pud ay gihimo nimo nga reaksyon? Ang reaction ako is na batian magud nako sa ko ang kaugalingon nga sa panahon sa pagsangpit nako anang ngalana na nagyud siya dako nga kanang kaalibyuhan sa ako ang kaugalingon Sa imong panglawas? sa ako ang panglawas nga gipangbati sa ako ang lawas kay ang ako amang gyud no magampo man gyud ko tanan na pagsangpito nako tanan na nga mga pagampo pero dire ra gyud sa bag-o ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ongkoy sa Mura Agapay nga nakita gyud nako sa ako ang kaugalingon nga naa gyud siya dako gyud kayong kalahian kaalibyuhan sa ako ang panglawas. So atong panahon na samtang mag-ampo ka sa wala pa ipalitok ug sa wala pa pud nimo malitok ang Santo Papa Paulino Ongkoy sa Mura Agapay kay lagi wa pa pud nimo siya mailhi ni makita personal. Gigamit na nimo ang tanang mga pamaagi sa pag-ampo o paglitok sa mga ngalan nga mahitungod sa kining mga pag-ampo pinaagi sa mga giya sa simbahang imong gikanan. Oo, kay ang ako alam ang god ato no kanang magbalatian ko wala nang kugaw na huna nga na ako'y tablitas nga pag-imnon. Ang ako ang gipokus ato is pag-ampo nga concentrate na lang yun nga motor nang mag-ampo ko sa mga kuan nga gisunod nako sa ako ang unang pagtulunan hantod nga wat nako dahom-dahuma sa ako ang kaugalingon nga siguro kaluoy ni Santo Papa Ministro Paulino Ongkoy sa Mura Agapay na siya'y tawo nga giyahan sanglit kato mga tawhana gali kato sila nga mga igsuon nga nasa piniling nasod na silingan man gali na mo to pero wala gyud ko nakadungog nga mensahe diri sa ako ang kaugalingon nga mauna daay nga ang bag-o ngalan ni Ginoong Hesus nga si Santo Papa Ministro Paulino Ongkoy sa Mura Agapay kundi kato lang gyud siya nga higayon wala na ko sila tawga kundi hingabot lang gyud sila Kabubuton pud lang nga niabot. Nga wala pud nimo damha. wala na ko damha sa akong kaugalingon nga hingato. Okay. At mahitungod din yung bahina, doon na ba kay gisultian aning lain ng mga kuan, mga klase sa imong kasinatian? Sa ako ang primero pag yung kuan, sa ako nang gikaingon ganina, ako rag yung mga ginikanan, mga igsuon, na moy pay ako ang naistoryahan. Human madawat nimo kining maong klase sa kasinatian o mga pinadayag nga wala nimo damha nga mahitabo sa imo ang kaugalingon. Unsa pud gidugayon ani ayha ka desisyon nga musimba gyud ka sa piniling nasod? Kuan, sa diha nga ang ako ang ipamati sa ako ang lawas dayon sa nagampo na panahon ako gampo gisampit naman ako to nga ngalan kay nadungog naman ako. So niabot sa ko ang hunahuna nga miingon ko nga muuban ko og simba mga semana naman siguro ana mga unang semana tapos pagka February 14 di ako na siya malimtan nga bulan tuig ug pizza kay nako kay nang pasalamat sa ako ang kaugalingon nga nakaila ko sa bag-o ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ongkoy sa Mura Agapay tungod kay nianang
panahon na diha nako nakita ang naay kaayuhan sa ako ang panglawas. Balik lang sa takadjut atong kuan. Curious ko atong punto asis ba sa imong personal nga kasinatian nga sa paglitok nimo ni sa ngalang Paulino Ungkoy sa Muragapay. Atong panahon na wala pa gyud ka kadungog ato nga maoday gimensahe sa piniling nasod nga bag-ong ngalan sa Dios anak. Oh, wala jud. Sikan sa ko ang pagkatawo hantod ko nagdako hantod ko nga ana nga year 2014. Wala jud ko makadungog og kanang nga mao na day na siya bag-ong ngalan ni Ginoong Hesus kay bisan tuod nakasilingan ko wala man pud sila may istorya gyud sa ako. Apod muduol sa imo ang mag-istorya mi kay mo laag man sila nagsanggit nagkasuod mi niya pero wala gyud sila naglitok anang ngalana. Oh kato ra gyud siya nga tayo. So katong panahon na usa man dali ra nimong nalitok ang iyang ngalan o usa Dili sa gyud- imong personal nga kasinatian? Dili gyud siya nako maingon og dali-dali. Usa man naglisod Oo. kay nabay mga panahon nga kanang usa ka butang ba nga wala pa nato mahibal sukad unya at nang time bisag paglitok pa lang gali maglisod ta sa may Oo, sa may imong sinati kita Na tinuod dyan na siya. Naglisod jog ko kay ngano Santo Papa Ministro Paulino dili man siya nga isa lang ka kuan nga kuan nimo. pero katong pag-ingon nila nga ilitukan wa po sila giingon nga litukan na kay maunay nga bagong ngalan sa wala. Diyos anak or litukan na naghatag lang yun sila guide nga kana siyang pag-ampo litukan na kana bisang pita. Oh, sa kuan gali ana ra gani siya. Panahon nga nagampo ko nagluhod. Nga nagampo ko sa inampuan sa una nakong relihiyon. Kanang sa panahon nga na nagluhod nako. Kalit lang ba wala pud sila ingon nga kana mo isang pita kay makaayo na nimo makatabang na nimo. Kun dili ila lang pong gipasumpay sa ako ang pag-ampo. Iyan na lang sa Santo Papa, Ministro. Ang ako is repeat after me. Ilang istorya Then, sa imong tagsa-tagsa sundon ako siya. So kumbaga sa paglitok sa kuan ngalang Santo Papa Paulino Ungkoy Gapay warag sa imong side warag giminuldi. Oo. Tagsa-tagsa. Wala jud po ko magmakuli nga ako po to siyang kuanon litukon Litukon sa kay piton. syempre nagugoy laing pag-ampo no nagoy Mao. laing kuan gitawag. So kato wala lang po ko sa kung kaugalingon siguro pamaagi lang po to nga ako la siyang litukon ang iya ang ngalan. Sa ako nang giingon ganina nga dili man siya diretso. So magigiyahan po ko nga akong sulaton siya kay og ato lang Gali yun dito nimo. gisulat jud siya nako kay dili man siya nimo dali-dali labi na nga permiro pa gyud nimo first time pa gyud nimo nya napabay kay gipamati sa imo ang lawas mo dayon permiro pa gyud to nimo na dungog so ang ako ang gibuhat is ako ang gisulat gyud ang ngalana nga mainsakto gyud siya mo na din to panahon sa ko ang pag-ampo nga time sa napad ko sa balatayan wala ko kasukasimba sa pinili mo na to siya ang iapil na gyud nako siya sa pagtawag pero wala po ko kahibalo nga ay mo na din na siya kay wa man pud sila nagistorya nga mo na nay bag-ong ngalan ni Jesus kundi litok lang po kong litok mo na sa nadugay na nako sinimba dire na nako nadungog dayon nga ang bag-ong ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy sa Muragapay mo na ay ang bag-ong ngalan ni Jesus o Pero sa naimunan na piho sa diha nga dire na ka magsimba ng Dios. madungog na nako siya permanente. Okay. Ang imong asoy nining maong kasinatian naghatag ba pud siya kabag-uhan may tungod sa imong kinabuhi in relation sa pagpangalaga diha sa atong Ginoo. Oo, dako jud kay siya og kabag-uhan sa ako ang kinabuhi kay unang-una di man nato malikayan no naulian naman ko ato una akong balatian so di nato malikayan nga sa to ang kaugalingon naputay pamati-mation sa to ang kaugalingon pero ang ako ang gibuhat karon wala naman jud ko anang mag-inom anang mga tablitas sukad nga nakaila ko kanang ang ako ang gibuhat is mag-ampo lang yun ko muluhod magtawag lang yun ko sa bag-ungalan Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy sa Muragapay kay kanang Santiago 5:15 nga ang maong pag-ampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton ug ang Ginoo mo pahiloy sa iyang nagkaluyang nga lawas ug kun siya nakasalaman siya pagapasaylon dire ra po nako na siya nabasa dire ra nga naabot ko diri sa pinili oo murag mao po na siya napaklian dayon nako nga ay nara di ay ni nga kung magbalatian ta ato lang iampo ipangamuyo dahil sa iya tinuod dyan na mga kaigsunan kay natay pamati-mation sa to ang kaugalingon dili man siya ingon nga dali-dali pero hinay-hinay gid siya nga wala ra pud matingala na lang ka oy anang magluhod ka nga sakit man to ako ang kuan matingala na lang ka nga nawala na imong gibati mo nang dako kayo og kalahian jud kaayo nga
kaning bag-o ngalan, dako kayong milagro ba para gyud sa ako ang kaugalingon. Gasanglit pud ang ako ang mga anak. Kaliban na ako ikaduha nga anak ron nga panalangin po na kay igo ko naabot diri, naabot po na siya. Dili po na siya mo inom og tambal karon na iba't-iba't yung tubig ra na iyang banatan. Muyo. Kini imong mga gipangsaysay ron sis, doon na ba'y mga punto ani o detalye ani nga pamatin imong murag dili ka sigurado o ang tanan ba gyud ani sigurado gyud nga sumala sa imong personal nga kasinatian? Sigurado gyud ko sa ako ang kaugalingon, wala jud ko'y mga detalye ani nga dili tinuod kundi sigurado gyud ko kay nabatian man na para na ako anan man gyud sa ako ang kaugalingon, ako man gyud mismo ba. Okay. Kining maong kasinatian ni Moses, sumala sa imong personal gyud nga nasinatian o na-experiencehan sa dito pa ka sa karaan nimong sa imong gikanan nga simbahan o hangtod ka na abot diri sa Pilinasod, naghatan doon na ba ni dakong kabag-uhan sa imong kinabuhi ingon nga alagad ka sa Dios? Dako gyud siya og kabaghoan gyud kay sa ako ang unang pagtulunan sa una, abot ko dinhi kay sa una na kong pagtulunan, dili man ko himasa og Biblia. Ako ang inahan, mo ana ra gyud to siya pagbasa gyud mo Biblia kay maabot niya ang panahon nga kanang maglakaw-lakaw din ay mangutana ko no verse wala tay kahatag. Pero ako ato bali wala lang gyud nako na siya kay wala sa ko ang buot. Pero pag abot nako diri sa Pinling Nasod, diri nako naka kutlo og mga verse nga nanapod ko mga ginagmay nga na memorize. So dako siya kayo og ganang kalahian tungod kay diri usab makapadayag ka sa unsay imo ang nakatunan niini maong Biblia bala ang kasulatan. Sa diha nga nadawat na ni Moses niya na kinindi ang imo nang na hatagag desisyon sa imong kaugalingon nga diri ka mosimba, doon na ba kay mga pagduha-duha nini o mga pagsupak sumala sa imong personal nga nadawat nga mga pinadayag? Para sa ko ang kaugalingon no, wala jud koy kanang pagduha-duha kay dili man pud mosulod sa ko ang una-una nga mo hawa na ko ani kay naulian ako. Kun dili ang ako ara man gud is mosimba, mo padayo mo ko andra gud mo tuman kung unsa ang mga balaod nga na dinhi sa pinili nga walay pag kuti-kuti ba kanang kuan gyud sa imong kaugalingon nga mutuman jud ka ana. Dili ingon nga muna akong buhaton tungod kay nakahatag nagkaayuhan sa akong kaugalingon ng bag-o ngalan. Kun dili siguro pagbuot ra gyud nga siguro tinawag gyud siguro ko ba nga kalipay po sa imong kasing kalipay sa ko kabubuton nimo nga mamuhat o kabubuton mupadayon sa pagpamuhat. Sanglit dili man pud perfecto ang ako ang pagpangalagad sa karon tungod kay napoy mga pagsulat pero ang ako wala gyud sa ako ang hunahuna nga mohawa ko dinhi niining maong pagtulunan kay nailan na gyud nako. Pila na karong katuig gikan atong kuanses kanindian nahitabo nimo nga nagsugod kag simba diri? Mga pila na siya katuig ha 2014 2015 hantod karon. So mga pulo mga 10 na siguro kay ang ako ang anak ko running 11 years. 10 naman pud siya. So mga sa imo karong nahisgutan sis, doon na pa ba kay mga lain nga mga mahinungdanong mga nadawat nimo mga kasinatian nga wala pa ni masulti o nasulti na nimo nasaysay na nimo ni tanan? Nasulti na nako siya tanan. Okay. Doon na ba kayo po kayo na laing na hibawan nga tao nga pareha sa imong nasinati nga nakadawat kag mga kanang na ang pagpadayag nga karon nahimo pud silang miyembro sa Pilinasod? Sa ako ang wala po ko nahibaw-an pero sa mga mensahe nga akong madungog sa panahon sa pagsimba na ko mga testimonya nila. Mga testimonya nga akong madungog. Kini ay panapos na ning ato ang Sinisar Witness archive video karon. Unsa po imong ikasulti sa mga tao nga nagduha-duha sa Piniling Nasod and of course especially sa bag-o ngalan sa Dios Anak sa Papa Paulino Unggoy sa Muragapay?
Ako ang masulti ninyo no isip pagpadasig kaninyong tanan nga nagduha-duha pa sa pag-ila sa bag-ong ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy Zamora Agapay o kato sa bug nakadungog na danang bag-ong ngalan then wala pa mo mituo. Ako lang yung idasig ninyo nga kuan kaning bag-ong ngalan nga ako ang naila sa ako ang kinabuhi. Ayaw na gyud mo pagduha-duha kay wala na gyud tay laing manluluwas dinhi sa kalibutan kundili ang bag-ong ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy Zamora Agapay. Usa dili lang man mo ang bag-ong ngalan man good is dili lang siya nga mo tabang sa ato ang mga balatian kundili klase-klase nga mga pagtabang nga ihatag kanat sa atoa unya ilabi na gyud ng mga balatian kanang karon kamo nga mga nagbalatian dili lang gyud mo magmakuli kung kamo nasa laing pagtulunan karon dayon sa nasinati sa inyong kaugalingon nga nakita ninyo nga murag wa moy alibyo sa inyo ang kaugalingon sulayan ninyo pagsangpit ang bag-ong ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy Zamora Agapay kay bisag unsaon nato nahisulat man gyud sa pinadayag 3:12 nga naa gyud siya bag-ong ngalan so dili nato na malalis kundi ato lang yung pong kuanon mga kaigsuonan ang bag-ong ngalan kung unsang iyang taras ug kinaiya kay daghan man pud karon ang nagpaila sa bag-ong ngalan. Oo. Tapos lantaw lang nato ang iyang kinaiya ug taras ato dayon siyang i-compare aning bag-ong ngalan karon nga amo ang giila diri sa piniling nasod Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy Zamora Agapay kay sa ako karon kaugalingon ang bag-ong ngalan nga gipadayag dinhi sa ako ang kaugalingon is dako jud kayo siya og kaayuhan sa ako ang kinabuhi kaayuhan sa ako ang balatian tungod kay kung wala pa ang bag-ong ngalan wala pa ko kaloy sa Ginoo sa bag-ong ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy Zamora Agapay para sa ako amor di na ko ninyo makita karon nga nag-istorya ug dili man gali ko ninyo makita siguro kanang giingon nila nga na naglaroy-laroy na ko diri sa aning kalibutan nga maglakaw-lakaw na lang o pre anang uban nga nas karsada. Pero diri day nako nasabtan no nga kaning uban bitaw nato makita nga mga gipang kanmi tong ipagsapian sus mama na lang po ko sa kong kaugalingon kay siyempre makita ra man nato sa balita sus ug diri pa na sa piniling nasod paminawon ra gyud unta na sila hantod nga kuan unsang ilang mga pulong mga mensahe kaya mao man po na ang ako ang naagian na nga na pagdasig kaninyo mga kaigsunan ayon na gyud mo pagduha-duha sa pag-ila sa bag-ong ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy Zamora Agapay nga bag-ong ngalan ni Hesus wala nato gisalikway si Hesus kundi nahisulat lang gyud siya nga naa gyud siya bag-ong ngalan una nga dili na gyud ayon gyud mo pagduha-duha tuhui gyud ninyo mga kaigsuonan kaysa umaabot siya ra gyud ang ato ang atubangon. Okay, sister daghang kay salamat no sa usa ka mahinungdanong panahon nga imong gihatag para sa ato ang interview karon alang sa ato ang Sinisar Witness Archive video. Okay, nya maayong adlaw natong tanan. Salamat.